taka taka tak tak taka taka tak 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 taka taka tak taka taka tak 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 taka tak taka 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 tak. Pinatrol alahas palabada mudawat ko Pinatrol mamalit na mo. Ano naman pagkadiribayit sa iba kayo sumunta alas 6 pa. Ay piato ba gabi ba na usa may tabo ka ba Yung gidaw gubot kaayo ang Bukod barangay. ka ay gabi. Puto tong manok. Kasi kagawad ay saba Gayo. ay saba sa Kabalo pa na uy. Ako saba sa mugikan na halos na ng taon baniog na makay na. Kabit yang BHW. Oh, wa ka kabalo. Buod di ay dali tambal ilang balay. Oh, ang BHW kabit na niya kanang kagawada adarit kay na. Ex na ni Ising sa una. Nya kanang kagawada kabalo ka ay lagsabaan niya. Ay juk saba ha. Makadunggi kung bana ni patay juk. Nagchat-chat sa kuha ng kagawada. Oh? Gitsapog ko ana no nya pasanin niya sa ko nga rongsen daw. Rongsen. Ako alas 12 sa gabi mo chat og kuan. Why ba siya? Hi Miga. Ako adto siya alas 12 sa gabi ni text siya adto diri barangay Kuaa imong sap. Alas 12 sa gabi. Oh. Ay basig jud na duty ana pas jud ay. Jud adarit yun na siya. Adari jud kay na siya. Ya kumusta May mo pero si Milani ba? lagi. Larga naman di ito largay naman niya. Usa man to kung larga nga. Nah, Ang kabalo. kwarta man yang giandam nga isyumani. Gigamit lang siyang mama. Maugay na nung istorya hapon kanipod si Melanie Manggod kanang dako kay pangandos kinabuhi mag-abroad dali man di kaya ma-afford. Hindi makasabot pa ko niya kay nangarap na siya para sa iyang pamilya pero Sa pangarap na kabalo ka dahil ang ginikanan niya grabe ka kung sentidor. kani yung mama usab man na maligya man nagmaruya o sa mga ika-afford nila ang susuman ni Kaon Sumani. ganis di ano kinang ilang kaon ang baka. Ilang gigamit. Ako pa nila man. 150,000 dito nabaligya pa to ilang baka no. Mao nang giprinda ang Oh, baka. yes, meron ni karon aw nag-post po sa Facebook no. Ako man tayo lang prindahan sa baka. Buang di Usang tamo man tayo extra money ani. Dita katabang jud. wala may sulod uy. Tay Si Ising mangguro na ko. mao na inyong kapit no. Si Ising. Sa man gidaldalan niya. Muligya lang pud usab makeup artist guro na siya. Di lungon mo rin gidala. Wala pa dalon diri pa ay palata dyan. Si palata umtay sala amaw. Okay. Ato po chikaon kay ex man daw niya. Murag kay na rata diri mo. Ha? Kay na rata diri. Sa mo bit. Kanya ang pag-inihi, hindi ay wala tanig si matag chismis. Siya. Kuno na kinag-ihi dara. Ay palata. Pinatrol. Uy, isang kaluya naman kay ka. Dili upo. Nasa ay halin lagi. Kasi may haling na sa'yo pa ang pagkay sa buntag. Ala kasi mamalit og kuan. Alas 6 pa man. Kay dadalag gani namaliga ko sayo sa buntag namaliga na ako mo sayo sa buntag nagsilpog pupong dia nag Nangwabig, kamunggay amaw. nagwan kamunggay na grabe ang baba na duol to. Abot ito yung tingin. Sa daw man chismis. Samna na dong gani mo. Marites. Milani. Milani. Si Malini, bakit mga brood daw, walay kuman. Walay pang sumani. Ang ti kwarta. Gani. Ayo ay pag anak kay gibaligya ba lang baka niya pero ang kwarta nga pang showman niya gibalik. Gigamit sa inahan. Anong inahan ko lagi niya nga sunod ko nakakuan. Sunod ko dili mga bi. Kaayo jud. Pila ba ako ba ako maligya ko Kuring baligya. sa mga ano ang kaniba ang Ay, pinatrol. Pinatrol. Kinsa man ni, ikaw lagi mo ani? dili inangkat ko ra ni kuan ka Mrs. Wang. Ay, Pila kay man Mrs. ni? Wang ni? Oh, 50. Oh, kamahal po ano. Patong ra ba og 5 tanggal po to pustiso anak uy. Kahit kay na. 5 ra may patong, ana? Di ko halin. Si Pinta na lang na uy. 50 gangi. Ay 45 na lang. O, sige larga. Piso-piso ra gid ako ani. Tulong. Ugma na lang guro, kuha sa balay. Sige na po ko na mo bayad ha. Pahid ni kabalo di ka sa muan. Oo, Tapos ako yung mga Isa man negosyo ni, pa. Dili. Bagay kinis ulo mo lang. Magdadala ka aquarium uy. Ni aquarium ni ko dili sa mga. Sa mana? Basit illegal ni ha? Hindi illegal. Mga ano ni ka ng mga gold karat kuan ba? Mga 35 Ano? Ano? Di ba? Ay sa ano? Oh. Mga adidas na. Kana siya Pinuon niya. 45k. Karat? Kilometer, 35 kilometer na. Kilometer. Masa kilometer? Kani oh. Ano ba doon? Lay away. Lay away. Sige, away. Lay away ba ka na? Lay away. Di ba ka nandito mag-away ba para mabayaran ninyo? Ah, para mabayaran. Oo,
walay Kani away. kwintas sa man ni. O kani kwintas. Mahal ni? Mahal kayo na. 100k na, 100k. Kulo ko mahal. Wala 100,000 baka ani. Ha? Dili kasi ako man mga negosyo man sa akong kumari po dito sa Pikas. Kasi mga kinawat ni mo ni ha. Dili na mga palusot na. Palusot Mga na. palusot ra So niyo. sabo ano. Kuan di kasakuan. Ano ko tanawa dira. Para sig tanawan niyo tanan. Hindot lagi na ni. Wapo gani ay. Kana. Wapo sa mo. Ay subsyon O mo. kani. Kapag itong mga pinatrol dito. Pila ganin ni? Pwede na lang ano. Kuha na lang ninyo ng pinatrol Ang po to. pinatrol daw, tanaw daw ng pinatrol. Pila na. Pila man na. Bayari na lang po ninyo O ni kana lang ang mga bid, dili ganan aning galahas. Uy, kikuan na gud ni. Oh. Tanaw pa daw itong pinatrol dito. Kani kay tag 50 man akong ano ani. Kuha na lang pod ha. Sama mo kuha mo ang alahas. Adi lang sa guro. Ha? Ano man? Kani o bagay ni sa imo ha. Pila ta pila din ni. O sige, hatag ko na lang ni sa imo ano, 50,000 na lang ni. Oh, nabuang 50,000. Wala po. Gold man na napun na Kanina lang ako, uy, okay pa ni. Unsa day na? Ay, pakit wifi. So man, kabiyo na lang ta. Ayo kay punabol man ni. Unsa man punabol? Pwede ni mo cellphone ba? Ha? Bili ni mo kuan. Kasi cellphone. Punabol ay man ang pagsabot anay printa man na, printa. Ay, abi ko kanang pwede ilis og cellphone. Di na lang yan na uy, kay pait kay mariin. Sige na, 2 gigs na lang. 2 gigs. Kanina lang ako, baylot ta kana si mo nga. O kana okay, Hindot gwapo ka, asa man na? Air purifier ba? Saan ka na mo pure siya? Oo, kanagay mo hangin, masuyop ni mga aso-aso ka ng mga sigarilyo, mga pollution, Ay, mga kana. bakterya. Nabay COVID drone, gusto Sige, ka? sige, ako na lang ng isa. Kani mo Cambio ta. silver, oo. Asa mo pink o black? Oh. Pink o black? Ubay na lang po lagi ni gamay na lang po akong tinda oh. Kada Gamay na lang nali na di ka. wala man pero ni gamay pero sige lang. Kasi nalinan ka dito, Nakalimot lang ka. Oo, na malimtanon po. Kuha na lang ninyo, utangan na lang ni ha. Ay, di Ano sa yun? ko mat, di lang sa ko. Hindi naman yung ganahan. Bakit bili sa imo ha? Hindi lagi may kanina, kambyo na lang ta. So utara gud niya mag-jerjer mo sa imong bana. Kani. Kana mag-jerjer mo sa imong bana. Tingog na, uy, mahalata sa itong mga anak, tingog mo ana-ana, oh. Ay, nakulit ko na lang po yung pure. Wala ko GR, wala ko GRO ana no sa di ka. Sa man, kuhain na lang ko. Kuhain na. Kana din, kambita. Kana. Kani, kambyo ta. Uy, mahal kayo na, 1599 ba yan na? O sige, kana. Hindi na ka mabakwa na bakterya ha. Suyupon yata ng mga pollution. Wala basta suyop sa gapi. I-under ni mo na, 1 hour lang ang charging ani, at 10 hours na pwede gamiton. Pwede ni sa sakyanan, pwede ni siya sa bata, gini mo, stroller, mga anak. Sige. Ayun na, duha ko na lang Duha ako. na lang, di ba? Ganun ka na. Perfect. Kani, uy, ikaw, sige, okay, plano. Si kwarta, wa si kwarta. Tirahon di ka sa imong ban, makasuot ka ni Tigop. O barter ta kamunggay o. Ayaw na kani. Oh. Ito, tirahon ka sa imong bana, ani Adi pagmakaan. ko di. Yung siya kwarta. Minapos na di ako na. Ha? Minapos na. Ano sa naman ito? Ikaw pa man yung Tingog nang ganyan, minapos na. Ikaw, di na dyan ka mukha, Ako, pahinal niya. at least ako minapos ikaw, hindi ko pos. Sunod na lang, sunod na lang. Ilak na. Ilak. Kanina mo pinatrol ko, alas pala Kanila ang mo. kwarta. Sige. Oh, sige ka na. Ang pinatro, dalikon ko lang maningit ko sa imong balay, ha? Ah, sige. Maayo man ang mag- Pila ni? 150 na. 150. Nya kani, cambio na lang, change na Oh, lang. change na, air purifier, ah. Oo. Yan sa kumukha man, sunod na lang ha. Ha? Sunod na lang. Ay, hindi po dito. Ay, Puno, nag-ihi, hindi nang ihi. Ano sa man na? Usap to. Ay, kani. Imo ning hinata ganina. Sige, maura to ha. At least ba nahalingan po ko. Oh, gani. Sige, amping mo perminti. Ihawas mo sa nina, imo naman dati ng GS ako na 1990. Uy, basta inana magina pa sa mamalig ang negosyo kaya dapat Dapat lami ka- presentable. presentation jud sa tao. Uy, mapinda man kaya na. Mapindan na. Ha? Mapindan kani mapindan ni. Kung mas lamang pagay ka kay Dam, kani. dili para na sa health ni mo. Ay oh, so sa Kahit bagay. basikal soroy-soroy, mga Oo. pollution, kaya na. Basig na maprinda, ikaw mo iprindaan ni. Sige na Uli dawat ana. Uli na. Paprint na lagi na adto lang sa phone, ay sa phone shop. Oh, now nimo. Aprinda Dili lagi. katok kang ulo Ba't na lang akong Basta butangan sa iyo pa kay sa bunta gano nagpungko naman mo diri mura man. Nangihirami, uy. Nangihi na ba nangihi nga bisig kuan. Nagyabo po ni Karinola. Magbago na tanan, magbago na tayo ka mag-away-away. Gani, may pakano kinigusanti na ka. Gani. Ikaw Ikaw sa- sa mag-away-away kay wala ganahay imong tan-aw sa tuwa si tag-away. Gani, no? Nagastid ni ano juga no kanang sukat pag pandemic ba kanang discount. Nabago Ah, ka. diskarte na jud, diskarte Wala, jud iba. ta. Di ba na dato man ka nimo pag gani ko nimong amo, ana nimo pag ikaw Ay, nimong ginoo ko, awan ganahay pud ang tao ato so subo na pud Puso na to. Depende man na sa tao. Good. Diretso na. Ay, diris diris. Serious at ako disi. Kasi bit ko ano kasi. Kagawad ba? Kabit din yung bis. Oh, yan Bulyo. itong BCW. Dako be kay nagbunal. Di ba ex mo to? Natirahan ko na sa likod sa kamunggayan sa mua. No, tama ko, patindog ra ko ay saba na. Matindog ka. Gusto ka pag
Ano lang? Ano gam? Lay, pasabot ako, lay, ang natira sa imo, ha? Siya si kagawad Sa man ka. imong, bagitira ka. Dili si kagawad, si kagawad. Hindi na ito ko pangalan, madunggan Sige ka pa si kagawad. Si Mario ba? Hala, dili si Mario, lahi pud na. Isa. Ay, dugay di kagawad. Lahi nakatira sa kuha isa ka kagawad pa. Eduardo Puloy? Kagawad pulo kana. Nga! Kana si kagawad Puloy! Para si Puloy, bakit? Ano? Kuan siya kanang dili siya dako kay iya hapin nagpakyum ka sa tila. Nagpakyum man. Manggahin nyo, nakaako po siya tila sa imong ilok, no? Amo naman kag... Asa ka gitila? Kulang na lang. Asa ka gitila? No. Kulang na lang mapirma sa ulot, parang puwao na ka sa... Ay ko si ini na Ay, dili ano na na binibita mag-away. mag-away. Ay, no? ikaw na, supo. Ay na nabayari. Ay na kanila ay na nabayari. Nagwapa ka ka. Bayaran, ha? Ay nangawat. O, sige kawatan na lang nga. Ha? At least nanangid ka nga nangawat O, ka. diba? Naman na kayo. At least na nanghit. Ay mo kanila ay na ni bayari ha. Uy, salamat ko. Ay, Kani di ay? buutan juga. Sige ay na nabayari inyo na ha. Inyo na na. Buutan juga ito. Nagbago na yung Sa kanto. I-text na lang tika ko na ibago. Ay, mabuhat ang tag-chat. Chat. Ay, group chat. Sige. Tismusang silingan, group chat. Group chat. Ay anak na lang. Para at least kung Para may di ka chismis mag-away. dito. Kasi na akong chismis. Gani? Oo. Pinapa isa. Magsabot na Si tulog. Mildred, si Mildred. Hala, ba? Wa ka dayon og Japan. Ano man? Wala lang tip lang nga wala siya kadayon. Ay, abigod ka quarantine na po. Wala lang siya kadayon. Di kasi lang dyan na di mo lakaw. Pwede ko di mo malagahay, man ka? Ha? Malagahay, man ka? Wa ko kadayon. Ano man? Wala lang po, drink lang na po. Mura to eh. Sige, kapoy kami Mo chat ko kung na ibagong chismis. Sige nga, kakapoy Good chat na lang, good chat na lang. Nakoy bagong chismis. Sunod na. Oh. Sunod episode. Sige. Sige, sige. Si Mario si Kuan. Gagmay nagbunal pero lami mo tila. Ay, okay lang. Nakoy basta lami ko. Di, Paman ka. oo, di ay naabot ang tutoy diri sa dugan. Sige, pasakat ko pag na mayo para mahimong bumitir. Ano ba yuman na? Sige na, Mura to ha. Siguro matag sige na. Sige na. Uy, amping mo ha. Kasi amping. Pag binukutan na mo, di na kayo mag-away-away. Hindi na may magchismis. Ay, wala ka uyan ang tanong sa tuwan. Kasi gaway. Oo, ni atong kuan, ni subscribe, wag ginisakan. Sige. Sige. Napakucheck ka ni mga isa. Kanin ka. Ilisdan ako. Gusto ka white pollution. Ninong sa bang? Si ano bang? Kasi si Si ano nadakpan? Dakpan. Si ano Eduardo? Ano na dakpan man? Hala, nadakpan siya. Oo, nag-ano Malaysia, nag-deliver Malaysia. Illegal. Hindi nag-deliver siya. Kasi ka-deliver niya. Mga trapo. Ay, Ano ang dakpan? ang dakpan man. Ha? Wala nagmas. Banto ka. Binong illegal. Sige. Ilisdan ko na ba? Ilisdan ko na. Kani, gusto ka di po mga pollution? Para ni sa health. Dapat atong health, atong timan ron, di ka mag-ana-ana kayo. Ubot po ba ko mga laak? Sige na ha, ilisdi na lang. Oh, sige na, suta sa nibi. Para di ka mapolusyon ba? Ay, sa kaday lang. Di naman matanggal. Ay, sa bakaday lang. Bakalimot ko. Ano man? Papaday ko ng hilo. ilo. Pujot lang, di man mailo. Cut na, shit. Pila na kami, Miss Ma'am? 10 Ah,